Misulod na ta sa panahon sa Semana Santa o nining mao nga mapanahona sa simbahan, balaan o gisagrado yun nato. Diin ato ang gisunod ang kinabuhi sa Ginoo sa iyahang katapusang gutlo sa diri pa siya sa kalibutan. Ato ang mahinumduman nga naay mga characters nga ingon tag nalakip diha sa kasakit o pagkamatay sa tuang Ginoo. Giklaro gyud sa atong mga ebanghelista, particularly ni San Lucas karon, ang mao nga panghitabo sa kinabuhi sa tong Ginoo diha sa iyahang pasyon. Nato ang mahinumduman naa ang mga apostoles, naay mga kababayan-an, naay mga kontrabido o mga kontrabida siguro. Nya mo ni ang inguntag nahimo nga mapamalandungan nato pag-ayo ang kasakit sa tuang Ginoo. Ingon man usab putag first nga instance ni ini the realidad, ang realidad sa pagbudhi, ang realidad usab pod sa pagdinay, ang pagbudhi tungod ni siyang iyang usa sa mga apostoles si Judas napoy midinay in the person of Peter, iyahang gidinay nga siya sumusunod ni Kristo. Luyo ni ini, doon na po'y mga kontrabido, mga himantayon, iyon tag mga gusto gyud nga kinahanglan nga mamatay ang Ginoo. Maski guwaysa ang Ginoo, basta kay patyon siya. Muto ilahang likings, muto ilang kagustuhan nga mura ba og tungod kay maka shake, makauyog sa ilahang kagustuhan, kinahanglan na ay mamatay, ilabi na ang mukontra sa ilahang kagustuhan. Ngunit mura ba po nilisod ra ba makaigsunan ko ni Kristo na kun ugali dili mahauyon sa tuang gusto nga ilabi na ang personal nga kagustuhan, mag-create dayon tagbayas ngadtos ubang mga tao. And worst nga ato ang kagustuhan nga mamatay ni sila. Kaobserbar mo ana kanay nay ubang mga tao maski siguro og kanang nasa intention pa lang siguro, no? Na nasa intention, of course mag-una man na sa intention man gyud na, pero kana bitong kanabong naabitay intention pod nga mura pag nangandoy nga unta mawala na kas kalibutan. Na ubang mga tao ay may rauntag mamatay na ka, ana dayon nanay tinguha nga mamatay or naay tinguha nga ang kanang maong tawhanaha na something wrong will happen for that person. Nya muni ang nakalisod kay basta lagi og dili mahauyon sa tuang personal nga kagustuhan, gusto kita nga kanang maong tao nga musukwahi nato, mas maayo pag i-eliminate na siya kay wa man na siya musunod sa tuang kagustuhan. Ang Ginoo namatay tungod sa ingon tag ill decision of other people. Of course, ang Ginoo ning sungasong man pud siya sa kamatayon, dili lang kay ilahang kagustuhan, kay kundili usab pod alang man sa pagluwas kanatong tanan. Pero atong maobserbahan bitaw nga ang mao nga kinabuhi sa Ginoo mahug yahang last days, no, nahug nga tragic
ang iyahang kamatayon. I should say tragic because tragic but at the same time intentional, kay tungod wala man siya sa, pero siya'y niangkon sa maong sa nga supposedly atua man nga mga sa. Mao ni mga kaigsunan ko din ni Kristo, ang kinabuhi sa Ginoo andam lamang gihapon sa pag-atubang sa mao nga hagit ug paghimog sakripisyo alang sa tanan. Atong hinumduman nga ang sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo is a saving sacrifice. Saving sacrifice. Makaluwas nga pagsakripisyo. Nadi ay po'y sakripisyo nga dili makaluwas. Naawe. Kanang nagbudlay ka nga walay rason o walay purpose. Nagsakripisyo ka ni ana, pero dili makahatag og kaayuhan. Diha sa Ginoo, nagsakripisyo siya with a right purpose. Of course, no, mga kaigsunan ko din ni Kristo, kung mayong sakripisyo, ang term lang daan, sacrifice, is a Latin word, sacrificio. Sacre means sacred, balaan. Fitio or fatio, duol ra gina siya sa word nga paghimo sa mga butang. Muna nga word nga makuha po nato sa mga trabahoanan. Factory, facere means to work something. And sacrifice, most especially the one that Christ made, is a saving sacrifice. Makaluwas, balaanon nga gimbuhaton. Sacrificio. Ang word di ay nga sacrifice, duol ra gyud di ay siya sa pagkabalaan. Diba doon na may mga linya, no? Na may ang mag-antos, masantos. Ang mag-antos, masantos. Kaysa pagkatinuod, ang sakrifisyo, ang buhat, ang imong gimbuhaton nga balaan ug makapabalaan usab pod makasantos. Mao nay ginabuhat sa Ginoo. Ang iyang gibuhat nga sakripisyo nakaluwas ug makapabalaan usab pod kanatong tanan. Muning hagit kanato makigsunan ko ni Kristo ning pagsud nato sa panahon sa sa panahon sa Semana Santa nga kita giawhag pod sa simbahan ug paghimog mga sakripisyo, pero sakripisyo nga makahatag kanato og kaluwasan. Dili ang sakripisyo nga nagsakripisyo lang ta for no reason and no purpose at all. Nganong masulti man kuna, nabitay pi ubang mga tao. Well, very touching po na ha. Very touching yung kay na kanabitang ubang mga tao nga gikan pa lang sa pulta mayor, magluhod na padung sa altar. Sakripisyo. Pero kung ugali nagbuhat kag ingon ni ana, nagluhod-luhod ka gikan sa pulta mayor padung sa altar, apan inighuman og barog ra gihapon nimo, mamalikas lamang gihapon ka, maglibak lamang gihapon ka, aw dili na siya sakripisyo nga makaluwas. Ang sakripisyo nga makaluwas, naghimo kag sakripisyo nga sakrifisyo sa in the real sense nga at the same time makaluwas pod nimo. Makaluwas pod sa uban, sa asang paagiha. Daghang paagi
Gani ubang mga tao ilabi na sa pagsulti ug kamatuoran. Ang pagsulti sa kamatuoran karong mga panahona na nahimo na bayang sakripisyo. Kay lagi ang ubang mga tao di man ganahan sa kamatuoran, dili ganahan sa kamatuoran, or baka imong isulti nga dunay mga korupsyon anang mao nga ana nga ahensya nya musulti ka sa kamatuoran, sakripisyo biya na, pero makahatag yun og kaluwasan. Kaluwasan nimo, kaluwasan pud unta sa maong ahensya nga dili malunod sa pagkabangkrap. Pero mo lagi pud na nga karon piralay pagbayad para mahilom ta tungod sa kamatuoran. Pila na lay pagbayad with the intention of killing someone aron mahunong ang pagsulti sa kamatuoran. Muna makisunan ka ni Kristo, ang atoang Ginoo naghimo og sakripisyo nga nakahatag usab pod og kaluwasan og pagbalaan kanatong tanan. Hinaot nining panahon sa Semana Santa, ang simbahan nag-awhag kanato og pagbuhat og mga sakripisyo, but in the real sense, sakripisyo gyud nga makaluwas kanato, sakripisyo nga maghatag kanato sa tinuod nga pagkabalaan sa atoang kinabuhi.